kining pagka piniyalan usa kini ka pribilehiyo nga ihatag sa mga tag-iya sa kabtangan niya dinhis kalibutan. Ang tag-iya sa tanan mao ang Ginoo niya sa perspective ni Hesus sa iyang gitudlo ug mao sad ni gitudlo sa atong mga apostoles sa mas unang pagbasa. Gihisgutan diri nga si San Pablo nagtuman sa iyang pagkapiniyalan ni Hesus nga nagdala siya sa maayong balita. Gitudlo niya ngadto sa mga dili Hudiyo nga mao ang mga Romano o iya gining gituman. Muna nga ang gitudlo nato sa Ginoo pinaagi ni Hesus og sa mga propeta og sa mga apostoles og sa kinabuhi sa mga santos na kitang tanan piniyalan lamang, stewards, trustees. Sige, linyay mong tupad. Na nangangkon ka. Nangangkon ka. Unang kinaiya sa piniyalan, di gina siya mangangkon na siya'y tag-iya. Piniyalan. Di gina siya mangangkon na siya'y tag-iya. Musugod na ganig pangangkon ang piniyalan ng limbong na siya. Nangilad na, nanikas, mo nang doon na din piniyalan nga gitawag og tikasan. Nya kanang pagpanikas sa usa ka piniyalan ngadto siyang agalon, magsugod na din his kasing-kasing. Gilain na sang lingi sa imong tupad, na di ka tikasan. Na ba? Na di ka tikasan. Ay, oso kay ng panikas. Kumusta marong atong administrasyon? Kaning Marcos administrasyon, dili tikasan. Kadtong kang Duterte administration, di sa to tikasan. Kadtong kang Pinoy administration, di to tikasan. Kadtong kang, sa tigisundang Pinoy, kang Gloria, di to tikasan. Kadtong kang Irap, di to tikasan. Sa ato pa, kamo na lang dili tikasan. Sige ra mo giyon tikasan, tikasan. Kusog kay ta manghukom sa atong isig katao nga tikasan. Pero kung kita say tagaan og katungdanan, labi na gyud paglingkod aning gobyerno, diin anaa ang dagkong bahandi sa atong nasod, daghan sad nato manikas. Kumusta maming mga pare? Di imitikasan. Kusga. Kana. Ayaw, kay bao day mo. O gunsa may mga resulta kung magsigitag panikas, dili mulambo ang katilingban. Magkaut-ut. Nga ikaduha, maguba ang nindot. Ang nindot maguba basta manikas na ta. Kana bitang bana nga manikas sa asawa, maguba ilang pamilya. Kana sang asawa manikas sa bana, maguba ang ilang pamilya. Maguba ang relasyon. Kumusta man ron ang atong Pilipinas, ang atong mga nindot, mga tawag natog mga likas kayamanan, kumusta man? Naguba o ni nindot? Oh, generally speaking, naguba ng atong mga kakahuyan. Naatay Department of Forest, DNR ba na? Mo na yung nag-atiman kunuhay sa atong nature, sa atong ecology. Ambot, unsay gibuhat nila, maayo baka sila nga piniyalan. Naasad tay mga marine resources. Musta man?
Tala ba nga na mga dagat ba, mga dagat, umusta naman, maayo pa. Ambot lang. Naasad tay mineral resources kanang sa mga mining na kuan. Mineral ba kanang naaslawom si yuta. Kumusta man, maayo pa. Ang atong mga sapa, maayo pa. Perting ba? Maayo kayong mubaha ang atong sapa, no? May kay siyang mubaha. Pero di na mo'y punto nga na sapa. Ang clean and secured rivers. Mauntay atong gipaningkamutan. Doon na mga ahinsya ani tanan. Apil na sa dili makita nato nga mga kayamanan sa mapananglitan kaning atong katungod sa pagbutar. Kumusta mga atong kumilik? Makapiyalan sila. Mula mugawas gyud kaha ang honest, sincere o just na eleksyon. Ana ba? Doon na say atong kayamanan kaning atong intellectual capacity gihatag po na ngadto sa Department of Education og sa CHED. Kumusta man sila? Kapiyalan. Na-improve ang atong mga estudyante. Lang. Naasad tay gitawag og financial resources. Gipiyal po na sa atong kuwa, sa atong ombudsman, sa atong central bank, o uban pang mga ahinsya nga nagkupot diha, finance department. Kumusta man sila? Kapiyalan. Maubitan na sila moingon, bisag kita din nakasinati man ta sa gamay kaayong kantidad nga atong withdrawon karos bangko, porting daghanang papilis imong i-secured pag-deposit o pag-withdraw. Basta moigo na ginag 500,000, inig-deposit nimo daghang question, inig-withdraw nimo daghan kaing question, daghan kag i-comply. Pero kanina ganing mga dagkong tao manguha og billions ipanood og malita, murag way question. Manggawas lang dayong kwarta, why question? Unya pinutos pa gikan pagyud kuno na og Central Bank. Giunsa man to pag-withdraw nila? Kanaron gipangsulti nila diha nga tagpila ka malita nya usa ka malita tag 48 million ang sod. Giunsa ka to pagkuan? 48, 46 million ba na? Nga pinutos pa man. Tungod na sa panikas. Muna, kining nahitabo ro nato nga katalagman, linog, bagyo, baha, nya mo, bilin dayog kamatay, kadaot sa properties and lives. Nag-abot na ni ang tanan natong pagpanikas against nature and against God. Kana lang ingon nga dili putlon ang kahoy. Mabitan nang naade sa tong karsada napay mga akasya dihang wa maputol kay ayaw gyud putla. Pero inig-ablig subdivisions, pasti lang daghanang kahoy na putol. Wa may ni question. Dali man kay ma-approve ang pagputol sa kahoy dito sa mga subdivisions nga usa ka bukid hurot yung kasubdivide. Ilisan og mga atop og simento. Inigkwari, dinhi ayaw mong kuha ng ba sa sapa. Pero muabot ang tingkwari. Hala, hasta mga batong dagko bungkag, hasta mga bukid bungkag, patagon pa. Kuhaon ang yuta aron iabonos kilid dagat. Nya ningon panggaan ng shoreline, i-reclaim tani. Nya wasa man tag i-reclaim, gubang bukid aron maguba ang dagat. Guba ang bukid aron gubon ang dagat. Ay kunyog tutuki kay mao na nahitabo. Onya in quotation ang rason for development. National development. I-check na to kung nihaon pa ba
sa purpose sa Ginoo nganong gihatag ni niyang mga shorelines, gihatag ni niyang mga forests o kining mga bungtod. Atong i-check. Mao na diri ang piniyalan, gigamit niya ang bahandi para siyang kaugalingon nga interest. Pilay imong utang, ingon dayon, mao ni kanila isuwat. Pilay imong utang, mao ni. Dili to nga rin niya ng utang ha. Iyar tong giilad-ilad nga mura siya mo itag-iya. Ay siya pa may piniyalan, o pa man mahibawi atong nangutang nga taktakuno na de siya. Ang iyang tumong, at least, mabenefited siya. Kita kasagaran, ingon ana sadta. Inana, be, kanarong imong kwarta, unsa may imong gihunahuna ana, ipalit og slot o para sa imong kaayuhan. Bantay singgit-singgit mong slot, wa man gani mo malit nag-slot, nagamay na kalit. Tanawa, kining atong slot karon, ang atong grace, ang atong halin, niabot na og 82,331. Ang namalit ani mga maayong piniyalan, pero pagkadaghan sa atong gi-expect nga makapalit gyud og slot pero wa pa gyud namalit. Ug ang timailhan ana naapay 617,669 ka slots nga tag 100 pesos per slot nga wa pa mahalin, available pa para sa grace or God's reward and complete elation. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,248 na ang atong halin. Pero bisan pa man ana malipay ta nga naa gyud ni hinay-hinay pamalit, no? Nya ang atong PPSC para ning atong ongoing nga mga projects dinhi sa atong parokya. Thanks be to God na wa gyud kayo ma-damage ang atong parish church. Niabot ng atong halin og 57,886 ka slots. Pero naapay gamay na lang, no? 42,114 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naani 162 slot challenge nga tag 16,200. 167 na sad ang atong nadawat. Nga kining atong DPR or Divine Powerful Response ato na ning gamiton sa pag-respond sa atong nahitabo karong trahedya dinhi sa atong kaugalingong parokya. Ning abot na ang atong nadawat og 6,373 ka slots. Tag 100 pesos per slot ni. Padayon patagdawat og mga slots para sa DPR. Kay ni ay daghan kayo gani di aron sa luyo sa atong simbahan kaning atong wa pa mahuman nga social hall tingali ni or unsa ni dinis luyo di adiri ron gihaya ang tulo ka naapil atong kamatayon taga Kabadyangan di adiri karon pamilya ni sila duha ka ginikanan o duha ka anak ang gituohan na namatay niya ang na-recover ang tulo pa, duha ka anak ug ang bana, ang mama wala pa tingali makit-e. Mga igsoon subo, no? Usa lang upat tulo ni sila sa daghan kayong nangamatay bunga sa pagsigig panikas nato sa Ginoo. Kana bang dili nato tumanon ang mandato sa atong pagkapiniyalan? Mo nang niingon si San Pablo ba to? Nga niingon siya, kamong mga gigasahan, gamitan na inyong gasa sa mapaubsanon o matinooron na kasing-kasing. Kung gipiyalan mo sa pag-amping sa kwarta, be transparent. Munang doon natay accountability and transparency. Nya, kung gipiyalan mo sa pag-amping anang kalasangan o mga kasapaan, hala, tarunga sa nag-atiman ang kalasangan o ang kasapaan. Karon manggod,
giputol ang kahoy dito sa babaw, di wa na mo ali sa landslide. Nya wa na say mosuyop kayo sa yuta kay gisiminto naman sad kay gihimo mang subdivisions. Ang tubig inigabot ditso dayog dalos, ditso dayog baha. Unya ang mga sapa do na untay flood control pero wa sad gi-implement according sa standard nga gikauyunan sa kaning balaod. Ipangawat sad kay nanikas pod ang nag-in charge sa flood control. Perting dako as tubig sa gawas, sa babaw, dagan na tos ubos, why control? Adto balik sa mga tao. Unya, ang ato sang uwan karon, porti na sang dagkua, kusog na kaing buhos, kay tungod aning global warming, unsam sa hinungdan sa global warming. Tungod sa kuno kay nadaot ng atong ozone layer, tungod aning aso, siging aso og pollution, diin man sa nagikan. Gikan sa na sa atong mga kompanya o mga sakyanan, nagbalik-balik ra ba? Kay wa man nato giampingan. Tarihan nimo god sa ikagkaon imong baba, pakanon imong may kay lami kayong ice cream, kalami agios ice cream, mga pan ingon inig atakis diabetes, patay dayong kidney, inig kamatay sa kidney, dialysis dayon, patay dayong lawas, Tungod to sa imong pagsigi og wa nimo makontrol. Wala man kay appetite control. na overwhelm ang imong other organs. Wa say control imong mata, sigig tan-aw anang mga nindot kaayo, hala pangutang kay matagbaw yung matag tan-aw. Ang resulta nahurot ang imong bulsa na maputos na kasutang sa nag-abot nagpaningil na stress na ka og naghikog patay ang lawas. Ana siya. Wa say control imong baba kay lami jud kay nang panglibak, buwa-buwa yung baba, apil ng pari, libakon jud, lami jud kay nang tabi. Libak ang resulta nangaguba ang relasyon, nagpinatyanay, patay. Mo na do nagitake control. O kinsa may mo control? Ang Ginoo. Check, atong i-check ang atong gibuhat. Mo na salamat sa namalit og slots, na control ninyo ang inyong kahakog sa kwarta ug inyong gi-practice ang pagkamanggihatagon. Pakpakan nato ang namalit og slots. Unsaon to pagpalit og slot? Usbo na sa nato pagpahibalo. Pwede mo manis atong opisina, pwede mo diha sa atong mga lamisas gawa sa simbahan, or pwede ninyo ipadala sa atong mga bank accounts. Tanawa ning atong bank accounts nga atong i-flash dinhi sa atong screen. Pwede sa ninyo ipadala sa atong mga GCash accounts. Tanawa lang sa ding atong GCash ang mga ngan og number. Ayaw mo padangad to lain kay mas scam unya mo, matikasan ta. Or labing maayo ipadala ninyo sa mga kwarta padala sad kay nakasintro man as mga pangalan namo, labi na sa kungan, adi gid ma-claim og lain. Mao na siya mga igsoon. Ang atong katapusan nga tig-check mao ang atong kalibutan. Ang mo fact check nato ang ato yung community. Ang nahitabo sa atong community. Naa gani ang kalinaw, kalipay og kauswagan pasabot mga maayot ang piniyalan. Pero niya ganing kagubot, kadaot og pagkahugno sa atong kinabuhi pasabot mga bati tang piniyalan. Din alam ta magtinudlo ay isig na lang tag check unsa may role nako nga gihatag sa Ginoo. Ako ning tinud og buhat. Ako kay pari man ko matud pang San Pablo, gipili man sad kong pari, magwali ko. Usahay ang akong gisulti sakit, hasta ako maigo sa kasakit, hasta ako sad mapasakitan kay sawayon sad ko, pero kay ako man ang role, panaryunon ko na.
Kamo usay din masakitan mo maghisgot na ko anang colors buhok, mga kilay, kanang pangabit, kanang puyo-puyo, kanang same-sex union, nagidili na sakit usahay, kanang paggamit anang mga pills, mga ligation, nagidili na sakitan mo ana, labi naghimo mo. Pero ako ng role, paningkamot lang na nako, nga unsay gisulti sa Holy Spirit nako regarding sa atong pagtulunan, ako nang i-translate into preaching. Ana ha? Mo nang umasakitan mo, congratulations. O wa mo masakiti, more congratulations. Okay, wa man mo magbuhat ana. O, di ba?